Blue ocean under the open sky. Oh my baby. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Chona. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Lucky. Lucky I'm in love with my best friend. Recorded by X Thunder Gaming. Pagdali, Chon, kay man late ta. Una lang itukaw kay hinay man kumulakaw. Biyain na lang ko. Dili ba dili? Ako gud kang best friend. Eh, ang bilang bag, bi. Ako'y daan na, rum dali ta. Asa naman ni si Ryan? Uy, laro ko na si Paliton. Nya, kay kayo. Hoy, kulot! Kulot! Nya, nasa din ko sa manghuli ay. Kansam ka din, kulot! Nara ko'y gihuwat. Ah, tinatanaw na imong bukoy. Kulot! May pag mo nagpantihan siya na kay lukod ka tanaw na kulot! Nilak! Himi mo, himi ka! Himi! Uy! Sa ni Chon na, ha? Paano ang tao? Anong ningon man kabi nga? Patihan ang akong buhok, be. Hawa mo, bi. Pag naman, di mo mahawa kay kulatahon na mo. Hoy! Pag naman, makulata mo, ha? Huh, Da, sibat lagi mo. Chon, ito na. Ryan, ngano ti ay nga pinangga man ko nimo? Siyempre, ako gud kang best friend. Di gud ko musugot nga, binuangan ka, Chon, na. Salamat yan ha. Nga imo gyud kong nabanan, kung ay magpugal-pugal na ako. Naagit ka nga mabantay na ako. Ako gid kang bantayan pa ni Chon. Hangtod inigdako na to. Hain naman ni si Ryan. Uy, gutom na ra ba kaayo ko? Wala ka! Ay! Ay! Sige mo, Chon. Eh, nakuyawan ka, Chon. Isa ba di makuyawan, alangan? Kalit man lang kag tunga diha. Dili na eh. Nga ako na tayo eh. Naparapatay buhaton niya sa'yo, man. Medyo na. Uy mo, Ryan? Ha? Dili, uy. Yan naman. Ang-ang. Pero ko nang magkuyog. Sa una pa man gud mi magsigig kuyog. Elementary pa mi. Kay doon labi among bahay. Ah. Ngano nangutana man ka kung uya ba mi? Ganahan mo kong Ryan. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Di na ko siya type eh. Kagwapa ni Daisy, unya dili ka ganahan? Hmm? Magbuti ka kung di ko ganahan niya. Unsa man di ganahan mas babae? Di ko ganahan babae. Unsa man di mong ganahan? Laki? Basin. Amayo? Ha? Di ka maghibong magpauli ako? Una lang upauli na ko yan, uy. Ano naman ko pa lang pauli? Asa ba di ka? Namang ko'y mukuyog na ako. Kuyog? Eh, kinsa may mukuyog mo? Eh, si Junjun, iya akong ihatod. Unsa day imong tuyo na ko, Jun, nga imo man kong gihatod. Na ako'y isulti ni mo, Jun. Unsa man na? I love you. Oh, May chance Jun. ka mo, Jun? Nga nung mulimod man ko nga ang tinuod. Ganahan sa ko nimo, Jun. Nasa ato pa. Iyab na ta. Oh, Jun, ako na kang gisugot. Salamat, Jun, ha. Aaw, maayo doon niya. May uyab na ka. Ah, nalipay ka nga may uyab na ko, best friend? Uy, lipay kay ko. Salamat, best friend. Ha? Dili ko ni mo ihatod ron? Sorry kayo, Chuna. Ha? Ah, di ka na ako mahatod dun sa inyo. Nga naman, asa mo di ka? Magduha mi basketball sa mga barkada. Ah, pauli lagi mo ha. Nakadumdum na bitaw ko sa inyo. Oh. Ay, paitan, Jun Jun, uy. Di una pa man niya yung barkada kay nako. Chun! Chuna! Oh, si Ryan. Oh, Wala lagi kauban lagi. oo. Nagduwa mas Jun Jun og basket. Ha? Unsa ni duwa gud? Wa mo gud magduwa og basketball si Junjun gud. Ha? Si wa gud. Wa bitaw. Akong to nakitaan nga may gikuyog ang laing babae, taga laing seksyon. O, unsa? Kayo ha? Salbahis ka? Imo na di ko giila, Junjun! Paingon-ingon pa ka nga magduwa kag basketball, pero wa di ay! May lain ka gikuyog ang babae, ha? Oh, Unsa man? Imo tong uyab? oo, oo. Salbahis ka, Junjun! Sorry kayo ha. Sorry gud. Nagtuo ko nga nahigugma ko nimo pero wa di ay. Kaibog ra day feel na ko nimo. Mong magbuwag na lang ta. ha? Junjun! Uy, Chuna, unsa ba ka di ka mo eskwela? Dili, ma. Mo-absent ko. Ay, unsa ba'y nahitabo nimo nga duha ka adlaw naman ka nga wa mo eskwela? May eskwela lang niya ako mukhang ganahan ko. Ayo. Uy, si Ryan man doon. Dayon dire dong. Unsa man ka nga walang ko eskwela. Ay, istoryahin ang amiga ni mo Ryan kay naa pa ko'y buhaton. Ah. Ano ka mo eskwela? Muundang na ko yan. Undang ang eskwela? Tungod lang kay gibuwagan kang dundun? Ryan, sakit kayo yung kibuhat na ako. Chuna. Ayaw gilaki ng tao nga wa maghatag og bilin ha. Baso dito tingali sa higayon nga magkabuwag. Kay kita gid tingali ang para sa usa. Oh. Panahon na tingali nga musulti ko na mas tinuod. I love you, best friend. Best friend. Ang bata pa ta, love na ka na ako. Di ba, nangutaan na ka na ako? Ganong makuuyap? O may time pa nga, imo kong gitubo ni Daisy. Pero di ko ganahan niya kay ikaw ang akong gusto. Ryan, O atong nagkauyab ni Junjun, sakit yung akong duga na to eh. Pero ako lang giagwanta. ganun man ka manguyab na ko, be. Na love man ka ako nimo. Oo nga, basinog masuko ka na ko. Ginawa niya kang nagad na ko. Ganun di eh. Nafsa di ko nimo. Love man gud ti ka. Nga lain sa kayo kung ako manguyab nimo. Ah, oo nga. Kita na. Sige. Kanya, balik nag-eskwela ha. Kinahanglan nga mahuman gid eskwela. Ron, natin man yung future. Oh, Ryan. Okay. Ayaw naman ta. Dili ko gusto nga napay mo masakit nimo. Salamat. I love you, best friend. I love you too, best friend. Do you hear me? I'm talking to you across the water, across the deep. I'm trying. Nagkauyab din mi ni Ryan. Ug wa sa gumagmahay kay pinangga man kaayo ko niya. Sa pagkakaron, nagpabilin pang lig-on ang among relasyon. Dili na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. No galang kaagi ni Tuna na taga Davao City. Uban sa awit ngayang kipangayo awit nga nag-ulan. Lucky. Lucky I'm in love with my best friend.